Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan ni Agina, ug miabot na ang bag-o, gibuhat sa Dios kining tanan. Ug siya usab nagpasiuli kanato ngadto kaniya. Pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa paghiuli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe sa pagsiuli sa Dios ang tanang tao ngadto kaniya. Pinaagi kang Kristo ang Dios, wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kanila sa mensahe. Unsaon niya pagsalig kanila ngadto kaniya. Busa aniya kami gipalala ni Kristo, ug sama na ang krus gayon ang nagpaimuyo kaninyo pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo. Hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios, walay sala si Kristo. Apan gipaambit siya sa Dios ang atong sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya. Makaambit sa pagkamatarong sa Dios ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.